Nag-ango-ango man din ng bataan ako. Agay, tanawar ako na akong dil, giligsan. Dili din ka. Dili lagi. O saman, budo na ka dili. Mama! Uya sa bata. Uy, nga naghilak man na. Dong? Nga naghilak man ka, Dong? Mama, biyahin ko, mama. Buang nga po si mong mama, Dong. Uy, gilabay ra ka, Dria, Dong? Masaon ka na ko nino? Dalon na lang ka ako ni sa balay. Sugot ka, Dong. Dalon ta ka sa balay. Tara, tara, Dong. Dalaw. Libat! Batig balay. Libat! Asa na po ni tahanan ni? Libat! Unsa man, ay sigit-sigit-sagit rabi. Libat, libat. Kisa man duha ka bata imong dala. Tanawa ra ng mata ni mo. Ako ra nang napunita dito Nya, unsa man tana? Ada po na to. Minabi, brum-brum ko. Natanawa nagadap-adap pag yung nga nadlugos man ganit kung sa ipakaon sa tong anak. Sagdi na lang good na lab. Lain po kay pasagdan ako dito sa dalan no. Brum-brum ko Brum-brum sa dalan. Nag-ango-ango man din ng bataan ako. Agay, tanawar ako na akong dil, giligsan. Sagdi na lang good na lab. Bata man ha. Padaplin mo diya, oy. Mi asikaran ni mo bata ka, yung mura po kay taga-diri ha. Ay kung paging anak lab. Bata man good na. Kasuhan tag child abuse na ba? Yung saon ko man ron. Bantayi sa ng bata di lab. Kay ako'y mangitag diskarte kay pulpul kay ka. Tanawar ako na yung kalaki yun, nadlugos man ganit bantay sa atong sariling anak. Oy, lolo, dulata. Unsay lulo? Ay kung lulo-lulo ha. Sige na ba, dulata ba? Kung magdula na kagimora, bungkol ka. Sige na ba, dulata ba? Munigit ko na. Na, muligi na ka na. Dili ka magipagdulata ako. Dili, lagi ko, kinsa man kang kadulaan ako. Dili ko ni mo lablab. Dili, lab. Dula na naman, masuko ko ron ba? Kasuko na, kasuko. Sikaran, unti ka. Dili din ka. Dili, lagi. O saman, budula ka dili. Budula ka, budalan ka dili. Dula na lang. Oh, dali na.